Hello mga mom and sir, yan so another day, another drinks na buta ninyo. So syempre, mag-invento na butag ilim no. Di sa nato kalimtan og limpyo na itong may wagang lamisa. So ayan mo rin itong ingredients no, simple ra kaayo. Unya gamiton sa nato niya itong baso nga tinaguan sa kaban. Napay sobrang tubig. Ato sa gamit atong mahiwagang baso no, atong butangan og peanut butter no, kuha lang ta sa kutsara, gamit ang kutsara nga. Napay mo lang no tarog hugas ganiha. Pero oksra baya madara ni. So magkuha lang ta og depende nimo kung pilay gidaghanon nga peanut butter. Ayan, so ituyok-tuyok na gana siya. And then isunod na nato itong mahihuwagang birch tree, no? Mapalit na rin diha sa kilid-kilid bisa sa nga tindahan. Butangan na itong initubig, no? Yeah. Di dito malimot sa dani og kanang kuto-kuto gamit ang kutsara ganihan, no? Para di sa sayang kapoy sa baya og hugas. So ayan kung mo man nagkuto-kuto, di magkuha ni tag ice ni badi, no? Sakto kaayo kay bag-o kanina buha. And then ibuubo na atong gatas sa itong mahihuwagang baso, no? Ayan, so pagkahuman sa milk, no? Ari na punta sa Milo. Ato andamo na nga to ang mahihuwagang Milo. Uy, hala, time sa ha. Burog na bungkag na tong kamera yung tarungon sa nato. Ayan, so okay na. So ayan, balik ta sa Milo, no? Butangan na tog Milo sa lain nga baso. Isunod na to ang brown sugar nga gamay. Ug dayon na nga to ang mahiwagang kape. Ayan, no? Medyo pait-pait gini siya. Ayan, butangan dayon na to og initubig. Paghuman atong kutaw-kutawon, ana. So ayaw lang gyud kapuol og kutaw-kutaw. Murag time sa kay kulangan pag ice, puhas og ice ni badin. Ayan, so atong ibutang nga atong mahiwagang ice. Iguman iyabura gud nato nga to ang Milo diri sa atong mahiwagang baso with love and satisfaction nga pagyabog. Ayan siya. So kung okay na, takuban lang nato and then nato ra gyud siya i-shake na siya para ma-mix gyud siya tama, no? Ayaw sad kalimot og tilaw kay importante na. Ayan, so kung lami na okay na pero para nako murag kuwang man. Ayan, so nakalimot ko butangan pa din nato siya og condensed gamay, no? Sobra din nga condense no, ya ato na lang sa tilukon kay sayang tuga. Yan sobra wa na data na kung manimog logit ayo sad kalimot og tilaw. Na shake na sada. Oo. Ayan, so tilaw na pud da. Tilaw na pud. Sakto ay. Lami ay. Kani mo pagka perfect yun gayo. Ayan, so last. Yeah. So di na siya kompleto no kung wala na siya. Kunya ato na dayon ning banatan diring dapita. Gabihan sa baya mo og laba pero tigim laba na karon tibo kadlaw mo no. Kunya mga on sa data ninyo abi na lang wa taman nampit. Lami asa tong panugabri pero murag na amay kuwang ay sa amita sa ta. Kita ta kung sa pay pwede na tumakaon kay mura og ganang kulang man di baya lalim bidong mga laba ganiha. Sige daghana na kung gilabahan ganiha mga karsunis. Kunya diri lang sa takuton kay nangayo nagbahin ng tagiya sa ice. Ayun, susunod na po na video. Salamat!